Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 ngadto sa 42. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta ug miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria ug milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya kang Jesus. Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya nga butabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang, nga usa ra man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.